Hello mga higala o igsuon. Kumusta kamong tanan og karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo ug diri nato mabasa ang ato karon nga ipaambit sa Juan 17:9. Juan 17 bersikulo 9. Akong pagabasahon og sunda sa inyong salabutan. Juan 17:9 nagingon, Nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan kundi alang sa mga tawo nga imong gitugyan kanako. Kay imo man sila mo kana nga ato karon nga ipaambit mga higala og igsuon. So kani siya nga atong ipaambit karon, ang Ginoo nagampo sa iyang mga tinun-an. Tanan nga iyang mga tinun-an iyang ginaampuan, na iyang giampuan ang tanan niyang mga tinun-an. So diri sa 9 nagaingon nga, nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan. So, ugaton yung palaluman sa paghunahuna daw na siya gipili. Gipili ang Ginoo sa iyang pagampo. Ha? No? Nagampo ako alang kanila. So, kaning iyong kanila ang mga katawhan kini sa Dios. Ha? Giampuan sa Ginoo ang katawhan sa Dios. Ha? Wala ako magampo alang sa kalibutan. So ang Ginoo day wala di ay nagampo sa kalibutan. So atong una-una ay pinalabi, no, diri nga kaning bersikulo. Nganong dili na lang tanan iyang giampuan. Di ba, no? Wala ako magampo alang sa kalibutan. Nganong wala ni ampo iyang kalibutan? Ha? Tungod ang kalibutan dili mo tuo. Bisan pag makadungog dili mo tuo. Ha? Bisan pag naanay magwali sa duol nila dili na maminaw. Unsaon man niya pagpaminaw nga dili man siya mo tuo. So wala jud nagampo ang Ginoo sa kalibutan, kundi ang giampuan sa Ginoo ang katawhan nga nangasalaag aning kalibutan. So nagpasabot din nga niadto ang anak sa Dios nagpangita og magluwas sa nangawalang katawhan sa Dios. Di ba? So ang mga katawhan sa Dios, kung makadungog ka na sa pulong sa Ginoo o pulong sa Dios, mo reflect na. Mura na siya sa magmagnet, maminaw na siya. So diri na to may balaan ang mga katawhan nga mga nangasalaag lang, kaya kana siya maminaw na sa pulong sa Dios. Ha? Musunod na siya sa mga mando sa Dios, musunod na siya sa mga buhat sa Dios. So kung kanang tawhana makadungog sa pulong sa Dios unya, maminaw siya, tapos iyang gikinabuhi nagpahibalo kana nga siya di ay ang nasalaag nga katawhan sa Dios. Kay ang anak sa tao ming-adto aning kalibutana. Ha? Ug una to kanang nga bersikulo, ang anak sa Dios, ang anak sa tao miadto sa kalibutan aron sa pagluwas sa nangawala, murag naa adyapoy pagpili. So ang anak sa tao niadto diri alang sa pagluwas sa tanang katawhan sa Dios nga nangasalaag. So sao na to paghibalo nga siya katawhan sa Dios nga nasalaag? Ang katawhan sa Dios nga nangasalaag mahibalo na to pinaagi nini. Kung makadungog sila sa pulong sa Dios, maminaw na sila. Ha? Kung makadungog na sila sa wali, maminaw na sila. Kung unsay gipabuhat diha sa Dios, mubuhat na sila. Ha? So diha na to may baloon nga sila di ay ang mga katawhan sa Dios. Mo nang kinahanglan jud evangelize, kinahanglan jud nga isangyaw ang pulong sa Dios. Kay
daghan kay karon na nga sa laag nga katawhan sa Dios. So ang katawhan sa Dios makasabot, makahibalo, musunod na siya sa mando sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo. Ha? So ang Ginoo nagampo alang lang gyud sa iyang mga tinun-an. Alang sa mga katawhan nga sa diin nga sa laag tungod kay walay tinuod nga manugbantay. Ang atong tinuod nga manugbantay mga higala og igsoon, mga katawan sa Dios, mao si Ginoong Hesukristo. Ha? Kanang pastor na to, instrumento lang na siya. Apan ang tinuod nga to nga mga manugbantay, genuine nga manugbantay, si Ginoong Hesukristo ang anak sa Dios. Muna nga ang Ginoo wala nagampo sa kalibutan. Giampuan niya ang katong mga katawhan nga nangasalaag nga sa makarniro nga mahibalik sa tiilan sa iyang amahan nga tuwa sa langit nga atong amahan usab. Di ba? No. Usbo na kong bersikulo, nagampo ako alang kanila, wala ako magampo alang sa kalibutan. So klaro kayo nga ang kalibutan wala giampuan sa Ginoo. Tungod kay ang kalibutan dili gyud mo tuo. Bisan pag naapanay magwali, naapanay nag-istorya sa pulong sa Dios diha, dili gina siya maminaw. So kawang ang pag-ampo sa Ginoo kung ampuan niya ang kalibutan. Hindi mo Japon mo to. Abi nimo ang Ginoo mag-ampo sa iyang makatawhan nga katong mapuslanon. Ha? Mapuslanon ang iyang ginaampuan. Dili kakawangan ang iyang ginaampo, kundi katong mga mapuslan. Ang mapuslanon katong katawhan sa Dios. Nga nangasalaag. Ha? So nagpasabot ni nga nagampo ang Ginoo sa katawhan sa Dios nga nangasalaag. Di ba? So, wala di nagampo ang Ginoo sa kalibutan. No, di ba? No, wala ako magampo alang sa kalibutan kundi alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako. So, ang anak sa Dios, mao si Ginoong Kristo, gitugyan na siya sa amahan sa mga iyang katawhan. So, ang katawhan sa amahan, gitugyan niya sa maba og kan karnero. Ang karnero sa amahan, gitugyan sa iyang anak. Nga siya pabantayon. Di ba? Muna siya? Oh. Wala ako magampo alang sa kalibutan kundi alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako. So, ang pagpaadto diri sa anak sa tao o anak sa Dios nga mao si Ginoong Kristo, iyang gipang luwas katong katawhan sa Dios. Katong katawhan ug katong ginapili ng daan sa Dios. Ha? Mabalaan man nato ng katawhan sa Dios kay maminaw man na sa mando sa Dios. Maminaw man na sa mga buhat sa Ginoo. Dili man na siya maghimog iyaha nga iyahang pamaagi, kundi musunod lang gina siya. Di ba? Siya ingon ang Ginoo nga ang akong karnero musunod kanako. Di ba? So musunod ra ang mga karnero, kanang karnero gingon, karnero na siyang amahan nga maoy gitugyanan ang iyang bugtong anak aron sa pagluwas o sa nangawala. So mo gani na nga mag-evangelize ta, isang ngiyaw ginato ang pulong sa Ginoo. Kay pagsangyaw nato diha wa ta kay balo nga naron nagpadaplin-daplin ra itong nangasalaag. Og sila maminaw sa pulong sa Dios. Ha? Kay mao man nagiingon sa Ginoo nga ang akong mga karnero maminaw sa akong tingog. Di ba? Muna siya. Wala ako magampo alang sa kalibutan kundi alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako kay imo man sila. So, nagpasabot ba diha nga tanan ba? Nagpasabot ba ng tanan ba diha giampuan sa Ginoo? Wala. Kundi naadto ang anak sa tao dire aron sa pagluwas sa nangawalang katawhan sa Dios. So, meaning gitubos sa bugtong anak ang katawhan sa Dios. Tungod kay ang nakasala man usab ang makatawhan nga pinili sa Dios, mao na nga sa diin
ang Dios na usab maoy nangitag pamaagi nga kalawi-an niya ang tanan nga iyang gikahimutan, ang iyang gipili. So maka wala na karoy Hudiyo ug dili Hudiyo. Kung grasyahan ka sa Dios, mubalik ka sa Dios. Kung kaluyan ka sa Dios, mubalik ka sa Dios. Ang Dios maoy mangitag pamaagi kanatong tanan. So kinahanglan nga kita mosunod ta sa unsay ipabuhat sa Ginoo, unsay mga pulong sa Ginoo, mosunod ta ang mga katawhan sa Dios, di ba? Pananglita na parang gito sa tanan. Ang direktor sa mga Dios. Ang direktor siya na nakahibalo nga kani siya muna kung kontrabida siya bida, so nakabalo na daan ang Dios niya na. So dili ta makaingon dili ko diha dili ta makaana. Kaya lang taga kalibutan bisag unsaon nila paminaw dili kasabot. Bisag unsaon nila bisan makadungog sila dili sila motuo. Tungod kay nahimo silang kontrabida. Pero katong mga bida dali kay nilang masabtan makadukan dai sila. So kay bida man ang Dios, so ang bida ra pud ang ilang panguhaon diri sa kalibutan. Ang kontrabida kanang iyong kontrabida is taga kalibutan na nga magsigir nga nagpakig-awayan tawa mga naman kontrabida sa lida. Sige ra mangita ra nagpamaaging makig-away na sila. Ang una away ra gina. Pero katong nga bida bisag ipasakitan na ay dili yun. So mauna siya diri. Kita dire sa matag bida gidagmalanta giaway ta pag-ayo gitirahan ta pag-ayo dauton ta nila daglagon ta nila, di ba? Apan dili man sila makapirdi kanato kay dili naman tawhanon ang muaway. Ang Dios naman ang muaway sila. So mabalik ra ang ilang ginauna nga daotan. Muna nga kinahanglan nga makalipay ta mga katawan sa Dios tungod kay kani siya probleo o kaluoy gihatag sa Dios kanato nga makasulti na ta sa matinud-anon nga mga pulong diya sa Ginoo. Pasalamatan ta kadunay ang bugtong anak sa Dios nga gipadala diri sa amahan aron sa pagtubos sa atong katawan kay kitang tanan sa mata sa mga karnirong nang salaan kaniadto. So gihatagan tag maayong manugbalantay sa Dios mao si Ginoong Kristo. Muna nga kanunay naton dayon si Ginoong Hesus, kanunay naton awitan, kanunay naton simbahon siya, no? Tungod kay siya jud ang atoang personal nga manluluwas. So kung naa ka na higala igsuon sa imong kasing-kasing gituhan nimo sa kanang halin sa imong kasing-kasing imong nahuna. So nagpasabot na nga ikaw usab katawhan ka sa Dios. Ug ikaw ang gipangita sa Dios ug gipangita sa anak diri sa kalibutan. So daghang salamat mga higala igsuon naot nga napumigamay nga nasabtan sa atong gipaambit nga pulong sa Ginoo. God bless.